Di sa humot pero lamin sa tanawon. Ay mga kagahi, ito vlogger na Dalton niya. Hanap ka taak ka. Hoy. Wala ka sakit sa imong ipan? Bol. Nanay. Nanay, lag ni karon. Ito ko na Miss Dilmar Mabini. Nanay. Nanay. Inka. Ay. Inka. Ya, Inka. Inka. Wala mo Inka. Ano naman? Bright magkaralton. Ikaw maglay uan. First owner makakakan kung nasa eskulahan. No? Dalton. Inka. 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 Gimana akong Dalton? Pagkagasat ako lang mo be. Kanina nga makabutong akan gas-gasan. Ingat ko nakakang gas-gasan saan patatag dito sa layong bukid. Karon kadi naman maingana. May balay kami nga gamay. Oy. Kami nagpuyo dito. Si nanay o si tatay. Na, di naman pasadyaw. Di naman yung pasadyaw sila. Buwang na. Ano naman? Ha? Nanay. Nanay. Agad ang lag na itim-itim dong. Di ag mga tila na. Sa dyan sa nila ganina. Kami niyog na tunay dong. Pero nihabog. Dalaga mong gato, nakailis na. Basi kitang sila nang ingani sa oras, ang muharang palindaran, kanini mong masisaron. Uy, wala. Hanap ka nagkuhan. Tan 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 tan. Magano di ko na basta magipundang sa punon jud. Baiton. Anda, oras tatay. Lipat Ang sa kaya ka, tuton. Nagba pa. Hala, babay kuno. Mangisa ko ito. Tatay. Tatay. Nanawag din mo? Magkakundang. Nasip ako na. Ha? Ano sa hingin ka? Siguro ko ning mata ni. Siguro ko ning mata ni. Uy, ino ko. Tayo mo kwanta. Ayun po to Nga dyan penskuhan. Sige. Tap-tap ang patalong nga gisi Ang dyan ang ingka gisi ang patalong. Nga ang ingka. Ganyan. Dyan lagluto Nga man ang ingka ha? Gisi ang pantalon? Ha? Nibira-birahan daw Sa pato si Pundang. Sa patusan. Di sa pwede sa patusan. Sinopor kalakawan dito. Lalo Sa at na nangita ko sa kuha na. lakawan ang dalton nga di man ta kalakawan. Isa man ning liwat. Liwat na ni kalakawan man ko. Liwat na ni kalakawan man ko. Natunti. Wow. Si para may kadi man nalakawan. Ato naman sa kalawat na ato nga barkadista ka adto sa oras ton ha. Basta ditong bayo po sa mong barkada ha. Malakaw na may daslim mo dia. Taas aging ka. Ketawa ng bata ha? Dahil sa kalakawan Ketawa na Diyan namin sa Mabini. Nandiyan kagianan na mas ibabaw to karon. Hindi ko makatukar, pasaanan naman ko. Silita. Ha? Hangat din ko. Kaya hablad ka? Pasaanan naman ko, may taas hagdanan. Ha? Pasa. Ganahan ko sa background ha? Kaya na ikamutuhan. Babaw. Likod ha? Ngayon ang ganahan. Mabitaw pagkasalamo ni pili kong binyo nga. Ag background. Green surroundings dyan ikamutuhan. Kaya ganahan ko nga nga. View. Nanda kay kuan man. Taas ang hagdanan. Tanawa guys na. Naartaas ang hagdanandang. Pila ni kaang-ang? 155 kuno kaang-ang. Magnahinera lamang ko.
Hindi ako pwede init. Sakto-sakto rin eh. Ako na nag-open eh. Itong September, ma'am. Bago pa man ay. Kasama pa ka sa vlog ko. Sa likod na. Hello vlog. Wapa ko'y katunga. Sige, hangat ako. Pasaan na naman ko. Kada uglay ka. Gihangat man ko. Kilid, umaligid ta. Para makataparon. Kaya rin eh. Kaya view, rabat dos kina ibabuan na. Nataas pag bakla dyan nun. View ka dyan kamutuhan eh. Salamat sa Ginoo. Habit na din mo abot. Tagano na lang eh. Sige mo ka di ba pagkupasaan nun? Yung pasaan ako kay hangat. Taas mo kuning hagdanana. One of the sounds. Minamahal kita. Ano sa manang isla ha? Tugo na. Dari pa dapat po be. Daral mo il. Mau manag flip side sa mabini no. Parang na ibato katong na naasog. Batang laga no? Dalton. Dali mangyapon pa. Lagi hilagbas sa dinhi ba mabini. Uy. Di ba diri man taga subay sa bukid katong ilag kung Di kan talibon. mga bato o. Ha? Ta. Ang laga? Naglaga? Aglaga? Talibon. Katong dito buka sa una atong Di katong gikan tag talibon. Ha? Wajo rin maglili. dali na pa diri. Dapat wajo beauty ha? Nang hinagtok, kaya mula ka na ugma. Lang. Ingaw na ni. Shout out ko nila, Rofa. Muli ay napunto. Nas Pilipinas. No, next day. Sa tapo ka rin kon. Kaya taga Lasinda na rin nga gwapa. Yeah. Hi. Good afternoon. Lami na magdaguyab no. Hindi mag-date ba? Parkerok. Uy! Hi! Mga followers. Uy! Hi! Magandang hapon. Hello. Dito may silahan dito sa doon. Ito bilang dito nag-aral na po ka. Oo! Sabi no! Ano po kung sa kasing-kasing? Oh, bitaw. Ano ba? Dito kambal. Uy! Hi! Kambal! Rabi, kambal bito na bi. Li na. Oh! Nagkilak ko na siya. Hadlok man ni ganina. Po, di mo mag-uban si Flor. Doon ano ko nila. Oo, nalagyan nakakuha ng lilikata. Po, dyan mo na. Saka ng lilikata. Nagkakawa di ay. Mahat pa na nilagan. Mabalik ko rin ni Pungon. Hi. Makita ko na si Muhang paglag. Kung litrato tani ko an. Ay, Aw, naglagay. litrato isa po niya. Enjoy ha. Uy, karika! Tres, dos, uno, dance ang leg. Mata na, isa, dua, tulo. Oy, kanda. Sudah magani. Highlight. Nawat eh. Diha mas ulam ni ako yung sabi ako dahil ako dikit. Thank you po. Sige na day. Shout out ni Ate Janet nga gwapa. Out din. Okay na ni, hindi na ko na hangatan kay tigbungan na. Gani ha pagtukad na grabe hangata. Bukno hapad. Sandong na. Mo ni si Kuan bagong laganan na rin sa Mabini sa Dilmar. Laag na mo rin guys. Biyo ka ajo sa mata magdamog uyab. Dadari mo magdit-dit. Dit-dit. Pero ako din ako pwede magdit-dit. Imo kong bunawan. Ay babahan ka na. Tigbungan na mahal ko, so kamod ta. No, lagi. Manika. Kaniha ta pagtukad imo ta kong gi pasan. Kandi hangatan nagi mong asawa. Ta. Sayang di ta kay magka imot-imot pag
marize kay na may tugtog. Kira adlaw na ng mga sunrise okay ra. Way sound. Kari ang buntas. Di, kaya magbaon-baon man. Nana ni kuan portable nga blender. Palit na may portable blender, kaya ban lagi sa trabaho. Tay, kanta tunog kita trabaho. Ilang may parang to magpapahuway dang. Ang sa kaaliwaras magbujuki. Kalabas ang arapon sa baga. Yung balik na tag sunrise diha. Sana tapang lamig mga ta. Manguli na mi. Dilo be. Di alam mi, nauli na mi. Sinong ba mo sa ng panghapon? Sinong bang isdaan sa buso? Para na guys, sinog ba? Saan ba isdaan eh? Di ako na gumipit sa para sa nila? Plano pa. Tay, mabalik naman ko nun siya. Tawa ng mama ni. Di ko siya lagi. Jaga ko, hindi man ko na dun. Motor, ari pagka magnegosyo din eh. May motor ko rin. Ano plano? Pero Wala pa na doon da. Asa makanda. Ugma sa inig, laga nilimul na. Ugma, ato ko sa rebuka. Dama. Gumahan dito ka Balinsya. Balinsya, manto ko. Man tumang parang suli. Malin sa ugma to ni. Oh, makantain na. Bakla lagi sila. Belang lang. Pero Muhilak man ilimul inig hatod na sa airport. Ito siguro. Kapit trek. Di anak ko sa Antikira. Sila mula to as koan, silingan. Dakos kabuakan kalamiun, ha. Dapat kauban dia. Saran. Pag umangkon ni ilimul. Ako say, Kit. kit. Insang ante na od. Bihik. Bihik. Di. Apali na mo gano'n yung bihik. Sa nga ni mo tinood, yung imong ate. Kubaw. Di manggazo kumabang, magtutanaw sa buwak. Karang nay, klami ang manggazo ilalin sa among pamudzo. Ang buwak sa alis siya nga ni nga daot. Grabe na gadzang niwanga. Di gadzang nga ni gadzang punuan murad ka nang nay. Kuan gibitek. Usa tao pa, malnourished na. Daka ni ang tambol kakaadso. Kaya dyan ganahan gadzang kudari. Alami ang gadzang kaadso. Kada pun. Ko yang ani kulur. Diyan nga ni wa, mura ganahan ka sa kudari. Kaya na ha. My love. Ani ba my love? Basi makahanjo ko daan eh. My love. Kani naging buwak lagi ba? Malay pa ba ko makita ko buwak? Sige sang buwak ka. Malipay gazug ko. Mula ka na slimil ugma sa Manila. Pani ba? Humot oh. Di sa humot pero lamin sa tanawon. Mabito ng mga badji kasagaran jud malipay og taga agbuwak. Kay kasagaran sa mga badji hilig og buwak. Ano ba yung aksog bukado? Tas naagi. Kanilo Pag-aral nato wa pa ni. Aksyon pa na. Aga ba nang violet to nangawa nag mga violet. Ano po do? Pangato ko sa ba my love. Gamon sa ha. Gani ha pag-ari na mo dari kay nakatunab kog has sa agianan. Maadyo gali kay wa ko paaka. Di pa dito ko apat jenon. Kaya mo ko gipaak. Aharang timba nag-ikog dining dagan. Sa ko nga kit-kit na do sa kahibaw, kit-kit ra sa hibawan. Kuan. Kawa mo guna. La, sa nga mo tinawag kit. Ha, sige ba lagi. Kin Anthony. Oh. Labaw pud daan, pud kahibaw. Oh, kabaw, unsa ti suot mo daay pangan. Di pa kahibaw suwat na. Kit Antone. Sangan? Kit Antone. Kit Anthony. Ah, maadyo man ka ngandi ay. Kay Kit Anthony. Kay bog sa isangan. Ito na ti mili. Ah, man nga sa Manila. Umuban ka na sa Manila. Mahoda mili. Ha mag-imong mama. Nutaria. Ang looy. Anjara ko sakit sa kasing-kasing. Pag anak na ni Kit Kit. Kuan, 9 tunsis. Mao nang si Kit Kit try nabuhi. Ita kas imong mamawa. Kita.
Haman dapit. Teriya. Sementeryo no. Pwede mong ako himuon nimong mama. Na. Ansa, amo ka gaban sa Manila. Na. Uban ka. One. Nama uban na ba ni Siza? Ubanon. Dato pa eskwelahan sa Manila. Atro ka pa eskwelahan sa Manila kit. Ansa Tagalog ka dito. Tagalog ka dito. Jadi ka gamog Tagalog practice kadaan. Ngayon ka magkano ka dumating? Ang tanag mo maestra, Kate Anthony, saan ka nang galing? Ngan man ka? Nanggaling ako sa Antikira, Bohol. Maban lagi ka namo imong Tito Limuel. Ha? Nauban lagi siya. Banangit sa imong papa, ang sugot ba? Ina pa mauban kong Tito Limuel. Unay Tita Teres Manila. Mun sama kayo pa nang hid. One. Nauban lagi siya. Hay nga sa imong mama. Mama Joy. Mama, Mama Joy. katong taos mitiro gibutang. Ito isa ka mama ni mo, Ket. Hawit ang sa mama di ay. Mama Sa. Wala ka na sila malugma. Nadi lang mo kumato din mo. Ay na lagi. Kaya maghilak mo kuha uli. Mo gani. Adto ka bari buhok ato na mo. Nangham ra kong limulog si Nina. Di na ko mauban ni limulog ma sa kuan. Airport, di na mo kumahatod. Kay basig iniguli na maghilak ko. Si limulog kay inga man sa maghilak ko no sa kaya sa aeroplano. Maghinakay na lang may danang duha.